na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ma'am Laura, nahurot sa pagkabuak ang mga bagong i-deliver ng mga bildo, ma'am. Uy, kung nangawa sa mga bagong mga roll yung electrical wires, sa lang ni ma'am, uy. Watay kahatag sa atong mga suki. Namalhin na sila glain. Kinuo ko. Ngano man eh. Unsa man eh hitabo Nabangkarutan na nga mong negosyo. Kadako sa kwarta nga nausik. Unsa pa may akong ipunan. Unsa pa man. Patay ng mga bayo. Unsa may akong buhaton ini. Kinsa may nagmaniobra din ang tanan. Ay, masagday. Lalo, nilakaw si ma'am. Asan to si ma'am? Pasagdahil na to si ma'am, kinaguol kayo sa hita ko. Nganong nahitabo ba din? Laura? Si Aki. Dunay gusto mo patay sa akong negosyo, Aki. Oh. Matagabi dunay murubi nga kwartsa. Kumpleto sa CCTV ang palibot. Sama sa unang nahitabo, bisan usa ka tawo nga mo'y nagbuhat sa ingon, wa gyud na record sa CCTV. Naglabad ang akong oo. Gusto tingali sa katbang ko sa negosyo nga maluka pa ang akong kumpanya. Namasangil ka, Laura? Okay. Oh, may posibilidad man sabihin noon nga mo na gusto mahitabo sa kaatbang sa imong negosyo. Pero waman sab noon ko ebidensya. Matod mo ka ganiha. Nagpagawas kag kwartang minilyon alang sa pagpamalit sa mga imported gases ug sa mga electrical wires nga mao imong negosyo. Unya, mupalit ka dapat sab alang sa ihulip sa mga nangabuak nga mga bildo ug nangawa nga wires. Oh. Nahurot-hurot ng akong kwarta sa bangko. Tabangan ti ka. Ayaw na lang. Laura, andam ko sa pagtapang nimo. May bahay og yuta pa ko. Ilunto na ako sa bangko. Unsa? Wa ka ba magtiaw? Gusto kong luwason ang among negosyo, Aki. Nga mao'y nasugda ni James. Oh, come on. Ayaw ko naghisguti ang bana nimo nga patay na. Oh, I'm sorry. Sorry kayo, Laura. Oh, sige, mamagkayo mo gusto nga iloan mo sa bangko ang imong bayog yuta. Doon ako ika-recommend nimo nga bangko. Gadili ka kuti-kutihon bahin sa imong property. Ug dili madugay ang pagdawat mo sa imong kwarta. ha? Akong nahibaw-an, sagad sa mga bangko, muutang ka man o mamrinda ka sa imong kabtangan, bisan kumpleto na ang mga papilis, dugay-dugayon kapag gihapon sa pag-release sa imong kwarta. Oh, gamito man kanimo dayon ang kwarta. Tudungan ka asang bangkuha. Oh, kung ang imong building maoy ilon. Maunay ako problema. Kay naprenda na sab namo ang among building sa una pa. Ug hangtod karon, wa pa kini namo malukat. Wa ka mahadlok sa imong desisyon, day Laura. Wa na ko'y laing mahimo nang. Unya og simbak ko og mahitabo na sab ang nahitabo sa unang higayon og sa ikaduhang higayon. Unsao naman lang. Nang tirang. Aw, do na pa man hinuoy kayo taan ang imong ginikanan, day Laura. Husto. Husto di tuod. Unsay husto, day? Mao na lang to'y akong ibaligya ng tirang. Ha? Unsa, day? Unsa man say kapuslanan ni atong dapita. Nga mura man kog tinunglo ni atong lugara. Day Laura, kani adto tong tinunglo ka didtong dapita, day. Pero, day... Unsaon ko pa man tong mga kabtangan sa kong amahan ditong dapita nang. Nga di man ko kasayon-sayon sa pag-adto ditong dapita tungod ni Aqualos.
Abi ni mo, day, nagtuo kong bisan asa ka ng dapita, bisan asa ka pa dapita mabutang. Asa dapita sa suok sa kalibutan, masundan ka gihapon ni Aqualos. Sumagod, ni adtong miaging mga gabi naabot ka sa dagat kawa ka kahibaw. Unsa may angay kong buhato ng tirang? Na, bitaw sab ay, kalibog sab ning kutaw kong Kadto na lang laki ng tirang. Total, di man kumuato ditong dapita. Nay, day, anugon kaayo, day, oy. Hinaguan ko to sa imong mga ginikanan. Nang, di ko gustong mahugno ang among negosyo. Gusto ko kining bangunon. Day, bisag unsa pa'y imong buhaton, day Laura, nga makabarog pagbalik ang imong negosyo. Bisag kapila ka pa magpagawas og kwarta. Kapila ka pa mamaligya og kaptangan o kaha mangutang og kwarta. Basta di ninyo masakpan ang nagbinuang og nangawat sa imong kompanya, day. Mabangkaruta lang yun gihapon ka. Ipalihok ko na ang taga-NBI ng tirang. Oh, ng tirang? Nganong nihila ka? Ngano? Dugay na sabtahan ming nagpuyo dito si Wasay, day, oy. Mawili sa bayataon mi dito, day. Nagkugi man sa mga tao dito, day. Ano dunay mo abot nga kita ditong dapita? Dunay daghang mga produkto. Dako pud bayatag masapi dito, day, Laura. Nang, Ang ako ba, day, nga sa kadugay nga panahon, mawa mi dito. Ayaw taon tong ibaligya, day, Laura. Maluoy sa taon sa imong mga ginikanan nga mo'y nipundar ato. Usap-usap, day. Mawili sa taon bisiwasay, day. Ug ang mga tao nga nabuhi ditong dapita, maluoy ka na mo, day. ng tirang. Oy hala tirang! Oy hala! Mga hala! Naghalong ko ning maing hala. Nalipay kay ko tirang ni tawag ka. Hala! Dahil tirang may kinanawag ka taon. Pero dugaya na ni mo diha, day. Oy, abi na kong patay na ka, day. Naunsa naman tayo niyo. Oy, nagkalagyo naman kita. Oy! Kapauli ka lang ka o sa diri, balik sa daing ka diha. Buhi pa ka, day, dili ka kapatay na, day. Uli ko no diri, aram mo to kung buhi ka pa. Hadlok na bagay kong multo, day, rang. Hala! Buhi pa ka, day! Sabi, ay! Da, Multo na sab! ada! Kini, tawag na raban ni, basig patay na ka. Tingog na lang ni. Ilom, ay! Ako na kita kong multo, day. Sa una multo ni iya elastika. Unya kay wa man to, di man to tinuod nga multo kay wa pa man mamatay si iya elastika. Ni kuyo ba to siyang oyab batanon hala. Sa ato pa dito multo, gidaman lang ko adto. Pero ikaw, hala ni mo! ay da, ako na lang maglingaw-lingaw diri bisag ako nang usab si kong ingon. Hala! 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 Unya! Oy, dai, kita si kong multo rang. Uy, kinsa naman sang multo imong nakitaan, ha? Multo ni mo? Ay, karaan na ba ni mo diha, day irang. Di na ko itulti ni mo kinsang multo ha. Kawaton pa lang ni mo. Ako buhay pa man ko, day. Ha, dili akong multo ay amaw. Ikay amaw, ay! Nawa yun si James. Wagid ko kakita sa palibot. Kikulbaan ko. Buset ka, James. Lain ang ako huna-huna. Karon ka lang. Karon ka gyud ako, James. Imo bagit ko gipalagot. Paminaw sa amaw ha, paminaw. Daghan kay kag gisulti diha da. Paminaw ha. Ay! Gimingaw na- Ikaw daw nagtawag na kong amaw, ay! Ay. Pagod ko na lang ding akong cellphone. Ayaw, dai rang ayaw. Ay ayaw. Oy, kay. Oy, ayaw gimingaw na ba kay ko nimo. Oh. Kana ipagawas na ka akong dila, day. Dawata diha, day. Rang. Ay, kami nga. Ay, Ginoo! Kailam kita, Ginoo. Dogan mo kitang suod, Ginoo.
gimingaw na kay kong irang. Ayaw pag nga cellphone na ha. Gusto ko magkisulti ni mo, day. Kay, Laura na pinangga na ko sa akong mahala, akong lalab nga si Tirang ay pinangga mahalalab. Oy. Sabay, Unta? laban ng nang Ay, paminaw re, oy, amaw, di man ka maminaw noon, di man ka mutuong lab, di ka. O, dawat akong dila, o. Ay, ay, babasa lang kakita. Unsa? Sa mabasan telepono. Kakita lagi kog multo, day. Ay, paminaw gad. Ayaw na lang kong sultihi, anak wasay, oy. Ay. Doon ako'y mas importanteng isulti ni mo. Importante mo isulti na ako. Ang ako isulti, day. Di na importante. Di na importante, day. Nga ang multo nga ako nakitaan, ang multo ni Dong James. Uy, pananaw ra to ni mo, oy. Mura na magwa. Uy, Ah. pananaw ra to ni mo. Saba na Paminaw, God Pananaw. Aha. Uli lagi nga rirang. Gamingaw na nako ni mo. Dawat akong dila day. Uli na nako day. Hay gino. Paminaw lagi. Hay da. Nihila ka naman hinuuloy. Di na ko kauli, diha. Maayo noon. Mas maayo man ang di nakukit. Aw ha! Hoy! Unsa to day irang? Di na ko kapuyo, diha. Hasta ka. Uy! Ngano man? Ah, Ah, tungod kay wa na tay labot diha. Nagadungog ka. sa lubot. Wa na tay labot diha. Aw labot, wa na tay labot. Oy, ngano man intaw. Ngano man intaw, wa man tay labot. Irang, dapat akong dila. Oy! Mayo. Hala! Ay, ako kumidyahe ha! Mamatay ko sa hadlok! Tabang! Oy, bako Irang! magkumita. Gano'ng gantang mamatay man ka sa Oo nga! kaadlok. Multo! Irang! Multo! Kaya ba ganyan masay? Multo sa itong Multo na tutok! sab. Hala! Multo sa itong tutok! Ginoo! Ginoo! Siwasay ni Ginoo! Tabang! Mayo, Ay! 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 Mayo, Odo. Misulti ang multo! Ay! Noy? Noy? Gilabay siya ba to? May burot ang iyang agtang. Ug nakuyapan siya. Ipasukok yung ka namang baayo, Jeff. Ganong ni Anhi ka dinig dapita. Ganong ni Anhi ka! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!